Parintay! Paray! Ayan, Mau. Huwag mo dahil ito kung paray. Ay, ringot man. Paray! Paray, nagring ka! Ay, una yan. Nagrigatin na ringay. Paray! Una mo dahil ito yan. Paray! Agring ka na! Paray! Agring ka na! Paray! Agin lalaingak gaya Ikaw! Kaya sinipan na ngay paray! Hoy! Ay, pudno asim mi patak ha! Kunak no tagtagain na pladay jay. Ayunay kamitin paray. Sinipat nakpay mate. Ay, basta di naksipsipatan na paray ta nagtagtagain na paklaang. Ayunay ay. Pinungot-pungot na lang araw dahil kinakaramutan. Sipatin nakpailaan mo paray. Awanin titsura na dahil ito rupak. Nagbalinay na punching bag. Yay. Something bag. Da kanu nagaapa di talaod kung ni pari ba daw? Italaan anamwam. Nakaturog ak ngaron. Tapno ammom inteng. Inal daw nga adda-agaapa dito barangay tayo. Ay awan mati amaw. Gapo, taday talamat maturog ti aramidam. I-display pa ti pan naturog mo di taruar. Ay, kababay nga rog. Nakita pa ni pari ba daw? Ti mas nakababain, tinumpam ni pari badong. Kat ririingan nakalaang mag. Ay, kwa, nakitutak ngamin. Umay nalakano ibaga nga adda-agaa pa ijelaod. Ay, jak ipalubos nga adda-agaa pa dito'y barangay ko. Kay, anya nga ron ti aramidam. Di anawaak ida. Ay, nasaya at mag. Tan nakapanunot ka iti kasta. Ay, masapol ang may sardengan ti panagaa pa dito'y barangay ko. Kaya't kung agtali na, tilinakan kapya dito'y barangay kabildatan. Ay, nagrigatin ayah, di awan katulong na. Ay, awan pa'y maibaon nga aglaban o kastoy. Nay! Paray! Si Kabal kayang ti paralaba. Nay, pandiling pa na tayo lablaban paray. Ay, nagkapwa manin abigbigat ang mga asar, Nagapwa di ta maliklikodak Among panay, no siyat ti sika, jak ipalobos nga pagbalinan ni tuyang kaw nga under di saya. Ay, huli magkaman pare. Apay, no aglaba ka akas kanyak alalaki, kaya't naasawan under kan. Ay saan? Ay no awan importante nga umay mo ibaga, ay agawid kan. Di nakman umay disturbuan nga aglaba. Sa nga gabsoon mo tayo, dagiti badbado ang malabaan, to yan. Nabayag nga minin na di ka naglablaba. Naglaba at itay ka dagiti badaw. Ang nabanugak mo taon. Iso asikan ati mangilaba mo't ka dagiti badaw. Ura italaang. Kanya, apay trabaho ay at ilalaki da ita. Sika, to sika ti babae. Anya ka mo taon. Aming tayaw, mabalin na taglaba. Sakla ngaya, nagadulakit din nga mo. Ikunam kiday, masadot ka nga glaba. Anya. Napanak nagpa-check up kan gimatangak mo tani ti agas ko. Aya? Ay, agpipikal mo't nga min ang dagiti ramay ko. Ay, jak pa'y makalaban iti husto. Anya? Ay, naibaglakit din Tanapilit ko ni inting na aglaba kadagiti murang may iti inal daw. Ay, naimbag ka pa'y maray. Tamapilit mo ni kapitan nga aglaba. Ngam ni ba daw, pulos? Di na kayak ti aglaba. Anya? Ibaga na pa'y kit di Asaan na kano abagay ti aglaba? Ngam siya, bagay ko kanaw. Hiso ang masuruna. Inteng, ano sa pasikalatan ti aglaba, Di ka agdanag. Tailutuan ka itinaimas asinaab. Anya? Apay, di pa'y naagasa ti saksakitan dagiti ramay, mao. Ay, saan pa'y nga rod? Ay, una yan.
Sa pajak kayat taglaba ko man mabalbalin. Taapay ko ma. Anya ti makagapaw. Kwa? Awan? Mangano ilayat mo man ti balunay. Na. Masakit anak. Uray saan anak diso. Entay. Iso siguro nga saksakit dagiti ramay mo. Ta balunat ti amom nga igaman. Iso akasta, kan ilayat-layat mo pa'y. Na. Nagatumot tilablaban mo ita ang kalintay. Sika magayam ko rog. Adamat awit mo apalanggana kung badbadaw. Madok dagit yung gail. Umayat man mga aglaba dito karangan. Nasaysayat di tao, taado ti danaw. Umay ka nga rog. Kapno da kadwak itag-aglaba. Mabit lang ang gail. Videoin ka man, ta-i-reels ka. Saan Dahil tati Dimor Aramidain. Ang mga no da makabuya. Kantsawan da. Ha? Kaskin ni pare badong. Ay na. Umay nakit kantsawan na ni daglablabaak. Ay, dandan Niklas siltukin. Ha? Apay, anya ti bagbaga na ya? Ibagbaga na nga under disaya ka? Ngaming, sikat ti aglablaba? Ha? Angka? Nalaing nga ron ako man, chow. Hey, awan nga min rik-rik naan kahit ni Marito yang asakit na. Iso nga isulatan ti aglablaba. Kahit pa banjing-banjing ni pare ba daw. Inteng, si kamat ti agluto iti pamigatan ta. Jak makaigam iti kutsilyo apagukis ko iti patatas. Sige, siya ti agluto. Siya ko ti agukis. Pasensyakan, takas tumutan dagiti imak. Wen, siya amin na yun. Anya matentikas to'y abiyag. Na, masuron ka ka din. Inteng. Ay, nagadumanan tilalabaak. Ules, badaw, kas kada kortina. Ay, kaasyak dito ya. Ay, ibadak kung sa langan dagito ya. Ay, Saus! Adumanan tilabaan pare! Talagang under disaya kan! Ay, umaynak manan as-asarin Under-disaya ka pare! Ay, pumanaw ka dito, day. Ang mga noan niya ti maaramid kukin ka. Disturbo ka iti panaglaba. Anya? Wen, pumanaw ka. Nasaya at med, tanalaba am amin dagiti murenta, inteng. Nakaluto akon, ingka mamigatan, tasyakot ti mangisampay ka dagiti linabaam. Diyak kaya tante aglaba inton sumarunaw. Anya, taapay. Ay mangkita ka iti mabalin na paglabaam. Diyak kaya tin na talaga. Na, apay, anya ti makagapaw. Ay, masurunak ka di pare ba daw? Tunggal aglaba, kahit umay na ka din kan-kantsawat, as-asarin na, gapo iti panaglablabak. Nga, Ay, para itiday talaan, di mon kayat ti aglaba. Ay, isupay numan ang danak iti aglaba no kasta. ay uray. Na, nukunak nga aglaba ka, tong palam ti bagak intay. Ha? Di mo ikaskaso day jay at pari badong.